Sa laing balita mga kasama, DSWD-11 nagsaulog sa ika-75th na anniversary nga pagpanerbisyo sa katawhan. Atong dawaton ang report ni Radyoman Bien Abanos. DXDC Radyoman Report. So, Radyoman Abi, sa dahil nga nagatod sa tabang ang Department of Social Welfare Development natin Office 11 nato sa komunidad sunod sa 75 kakatuigan na isip lang panan sa katawhang ng hinahanglan. Pag-ihimo nga press conference, ipamahayag ni DSWD-11 Regional Director Roelo Aradanas na ang temas pagkaulog karong tuiga maong henerasyon ngayon na para sa henerasyon sa kinabukasan. Di na nagpaligon matod pa sa panaad sa ahensya pagtabang sa komunidad karong panahon na apan lakip na sa umabot ng henerasyon. Dugang sa opisyal nga kasi 75 katuig na anibersaryo di lang usa ka selebrasyon apan sa tinuig nga serbisyo o pagsaulog sa dakong epekto sa komunidad diha sa rehiyon ingon man ilensab ang henerasyon sa public servants na dakong natabang sa ligasiya sa ahensya empower sa kasamtangang empleyado maghatag inspirasyon sa paghatag social justice protection ug inclusive development sa pamilyang Pilipino. Samtang pa rin nga nanaan ang ahensya nga kanilay nga maghatag pagdagag sa panginahanglan sa katawhan bisan sa social protection, disaster response, livelihood support, kung napag-amumas kabataan, yun lang matagpas sa samtangang panginahanglan apan lakip na sa pagbugna sa malungtaron ng oportunidad o seguridad sa umabot ng henerasyon. Sa mo sa batang servisyo publiko, Radyoman Bien Abanos Tatak, Aranay.